ta magdugay ito ta sa atong pagtuon o papamalandong sa pulong sa Dios. Ako magihangyo pag-abli sa inyo mga Biblia sa Juan 12. Unya magsugod tagbasa sa bersikulo 12 hangtod sa 19. Nya ako magihangyo pagbarog maigsoon. Agi pagtahod sa atong Dios. Samtang atong basahon ang iyang pulong, nag-ingon dinhi, sa pagkasunod adlaw ang bagang panon sa mga tao nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem. Busa nanguha silag mga palwa sa palmira ug nanggula aron pagsugat kaniya og naninggit. Dalaygon ang Dios. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo niini. Sumala sa giingon sa kasulatan, ayaw kahadlok, syudad sa Sion. Ani ang imong hari, nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini ni adtong higayuna. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tao nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan o gibanhaw. Gisugat siya sa mga tao kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa nag-inanay ang mga Parisiyo, nakita na ninyo wala gayud kitay mahimo. Tanawa ang tanan, misunod kaniya. Panalanginan sa Dios ang iyang pulong, magampo ta mga kaigsuonan sa makadiyot. Atong iduko ato mga ulog, ato ipiyong ato mga mata. Langit ng Amahan, ania kami niningtak sa kahaponon. Nagakahiusa ang mga kasing-kasing sa pagyukbo kanimo. Ni ami, nagasimba nimo Lord, nagatuboy sa imong balaan nga pangalan. Giilan namo ang imuhang pagkagamhanan. Nasayod kami nga ikaw lamang ang bugtong tinuod og nag-inusara nga Dios. Gibatunan namo ang dakong pagtahod sa imuhang balaan nga presensya. Bisan niining mao nga lawak Lord nga imong gipasinati namo. Pagkatami sa imong presensya nga among natagamtam. Samtang kami nagakahiusa sa pagdaig ug pagsimba nimo Lord. Gihatagan nimo katagbawan ang mga kasing-kasing. Ug ninihigayon na nagampo kami nga padayon ka nga magaministeryo sa mga kasing-kasing. Salamat sa imong dakong probisyon nga maghatag kabusganan sa mga kalag. Ang imong pulong Ginoo. Nagampo mi nga ikaw magaabli sa mga mata aron makita namo ang kahayag sa imong kamatuoran. Dihugi mi sa imong espiritu Lord aron mahimong sayon og tin-aw namong masabtan kung unsa may imong ipadangat nga mga pagpadayag nga risamatag usa ka namo. Lig-una among pagtuo. Hatagig dugang kainit amo ang kasing-kasing Ginoo. Diya sa paghigugma nimo. Diya sa paghigugma sa buluhaton nga imong gitahas namo. Bag-uha ang mga pagpanlantaw sa kinabuhi pinaagi nimo nga pulong Ginoo. Gamita lang ko nga instrumento Lord, giilan ako nga di ko angayan ug dili ako takos ni mga butanga. Tabuni lang ko sa imong krus. Unsay mahuman namo imo lamang ang tanan dungog ug himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Malingkod ang mga kaigsuonan. Ato ning giuluhan ang ato ang pagtuon ining kahaponon karon hinungdan sa pagsunod sa Ginoo. Kumingon gani tag hinungdan unsa may masabta nato ni ana. Unsa may imuhang katarungan. Unsa may imuhang rason. Unsa may imong motibo sa iyong pagsunod sa Ginoo. Ako ning sugdan sa usa ka istorya
Niadtong 1940 mga kaigsuonan didto sa Washington, adunay gitukod nga usa ka dako kaayo nga tulay nga gitawag og Tacoma Narrows Bridge. Usa ni siya ka dako nga suspension bridge mga kaigsuonan. Og niadtong panahon na 1940 gi-consider ni siya nga usa ka architectural marvel. Buti pa sabot katingad-an kaayo og makaingon jud ka, wow, kanindot niini mao nga tulay. Apan ang nakabati o nakaapan ni adto mao nga tulay tungod kay paglabay lamang sa 4 ka buwan gikan sa pag-abli niini nahugno siya. Unya ang mga inhinyero ilang nadiskubrihan nga ang hinungdan diay ni adto mao ang iyahang disenyo. Tungod kay na-overlook ni adto ang paghampak sa mga hangin nga mao'y makakos og vibration mga igsuon ni adto mao nga tulay. Bisan pa man sa iyahang kaanindot nga tan-awon outwardly, impressive kaayo mao nga structure. Apan ang mao nga tulay nakulangan siyag stability nga gikinahanglan niya para nga maka-endure siya sa kusog kaayo nga hangin ug sa balod nga muact apan aning mao nga tulay mga igsuon. So unsa may pagtulun-an nato niini mao nga sugilanon. Napakita kini siya nga dunay mga butang nga sa ato ang tan-aw, lig-on siya. Kusgan siya. Impressive kaayo ang iyahang dating. Apan sa kalit lang nahugno kini o naluya tungod kay ang pundasyon niini huyang man. Ug tungod kay sa pagtukod niini dunay mga butang-butang nga wala masabti mahitungod niini. Sa samang paagi aduna say daghan nga mga nangangkon nga mga Kristohanon. Nga kung atong tan-aw nagsugod sila nga puwertig yung ninduta ang ilang pagsugod. Nag-aso-aso, nag-uros-uros, on fire, grabe ang excitement o ang passion. O kadaghanan ani mga kaila na to. Ang uban involved yun sa ministry. Apan sa kalit lang, nangapukling sila. Na fall away sila sa dihang dunay mga pagsulay o mga kalisdanan nga nihapak sa ilang kinabuhi. Adunay daghan nga mga hinungdan nga atong makit-an nganong ang usa ka tawo nga ni profess sa iyang pagtuo kang Kristo Jesus nganong siya naluya o makonsider nato nga nahimo siyang pildiro sa iyang pagkinabuhi sa pagtuo. Tungod kay pipila sa nagsugod sila sa ilang kinabuhing Kristohanon, doon na sila'y mga butang gidahuman, apanwa ni nilang maangkon. Idugang pa nato ni ana ang mga problema, ang mga sirkumstansya, mga kawaladon o mga kakulian sa ginabuhi. Apan angay sa datong tan-aon nga ang pinaka pandol o makapatumba sa usa ka tao nga ni profess iyang pagtuo mao nang sala nga wa atiman na nga naa siyang kinabuhi. Mga seryoso nga sala. Samtang dunay daghan o nagkalain-lain nga mga hinungdan nganong ang usa ka Kristohanon mahugno, matagak. Kung ato yung tan-awon ang pinakaugat ni ining tanan, mao ni siya. Tungod kay kanang maong tawhana, wala gyud siya makaila sa tinud-anay kung kinsa si Kristo Jesus. Or sa pagsugod, nagtutok siya ni Jesus. Apan later on siya kinabuhi,
nawala ang iyahang focus of who Jesus is. Ang ato ang insakto nga pagpanabot sa kung kinsa si Ginoong Hesus, mahinungdanon kaayo na siya sa atong kinabuhi. Tungod kay dili ilang na siya maghatag na tugkusog to endure sa atong kinabuhing Kristohanon, kundili ang atong eternal nga destinasyon naa diha nakapahaluna sa atong insakto nga pagtuo mahitungod sa kung kinsa si Jesus o kung unsa ang iyang gibuhat alang kanato didto sa krus sa Kalbaryo. Apan kung doon na gani tay sayop nga pagpakailan ni Ginoong Hesus or naatay sayop nga paglaom mahitungod sa kung unsay iyang buhaton para kanato ni ining kinabuhia. Sa madugay og sa madali, masagmuyo ta. Madisappointed ta, unya maluya sa ato ang pagtuo. Ang una natong pagbungat sa ato ang pagpakabaton o pagtuo sa Ginoo ato na siyang biyaan o talikdan. Hangtod mo abot ka sa punto nga ang imong initial profession of faith, imo na gyud na siya nga i-deny igsuon. Dinhi sa passage nga ato ang gibasa ni ining kahaponon, ato dinhing nabasahan ang madaugon nga pagsulod ni Ginoong Hesus ngadto sa Jerusalem. Unya ang bagang duot sa mga tao nag-abiba ngadto kaniya. Unya na nagsinggitay sila hosana ngadto ni Ginoong Hesus. Samtang gawarawara silag mga palwa sa Palmira, mga kaigsuonan, tungod kay nagtuo man sila nga si Jesus maogyod ang ilahang dugay na nga gipaabot nga usa ka Mesiyas. Ug ang ilahang pagpaabot ni Jesus nga ilang gituoan nga maong Mesiyas, ilang giila nga maong usa ka political nga Mesiyas nga maghatag kanila kagawasan gikan sa kaulipnan sa gahom sa Roma. Ang konsepto sa mga Hudiyo mahitungod sa usa ka Mesiyas, nag-ugat kana siya sa Hebrehanon nga pinulungan nga ang kahulugan is to anoint. Nga ang Grigo nga pinulungan ni ana mao ang Kristo, nga ang kahulugan maura gihapon to anoint. Ang Mesiyas, mga kaigsuonan, is God's anointed one. Ang Mesiyas mao ang siya nga dinihugan sa Dios. Og siya nga dinihugan sa Dios, pinadala siya sa Dios aron maghatag og deliverance, kagawasan gikan sa mga katawhan, gikan sa ilang sala. Og ang mao nga Mesiyas, siya ang magdumala kanila isip ilang hari o Ginoo nila. Ang istorya sa Israel, mga kaigsuonan, mao kini siya. Ang ilang mga hari, giisip sila nga mga dinihugang tigdumala sa Dios, God's anointed rulers. Apan ang nakadaot mao ni siya. Tungod kay ang mga hari sa Israel, kanunay silang naghimo og kapakyasan batok kang Yahweh. Aduna sila'y dakong kapakyasan, mga kaigsuonan, isip mga hari nga ilang i-fulfill unsa man ang tinuod nga panawagan sa Dios ngadto nila as God's anointed ruler, mga igsuon. Bisan gani si Haring David nga gikonsiderar nga mao ang pinakabantugang hari sa Israel, gipakyas niya ang Dios. Ang nakanindot mao ni,
Tungod kay ang Dios naghimo siyag saad nga usa sa mga kaliwatan ni David o David's descendants moabot ang takna nga siya magalingkod sa trono ni David og siya mag-rule. Mahimo siyang ruler nga iyahang pabarugon iistablisar niya ang usa ka hingpit nga pagkamatarong og hustisya og sa hingpit iyahang puuhon ang tanang makigbatok kaniya. Tanang opposition iyahang pildihon. Og kining maong view, usa ka political view sa Mesiyas nga mahimong usa ka hari nga magbubuntog o conquering king. Mao kini siya ang kusganon kaayo nga nag-impluwensya sa mga Hudiyo, mga igsoon. Nga gani mao gyud ni siya ilang gipaabot og ilang gi-expect nga moabot bisan niining gutlua sa panahon ni Ginoong Hesus nga ang Israel o ang Palestina na ilam sila sa gahom sa imperyo sa Roma. Balikon ako ang mga Hudiyo nga nabuhi sa panahon ni Ginoong Hesus nga nailam sa Roman rule, nagkupot sila ilang gibatunan kining maong nga panghuna-huna pagpanabot nga ang usa ka gamhanang hari moabot og mao kana siya ang Mesiya nga ipadala sa Dios og siya maoy mag-restore sa nasod sa Israel, mga igsoon. Mao na ilahang hunahuna usa ka political leader. Usa ka political liberator gikan sa ilang pagkaulipon. Apan kumupakli ta sa ubang mga bahin sa kasulatan, diha sa karaang tugon, aduna kini siya'y gipasundayag nga lahi nga imahin sa usa ka Mesiya. Dili usa ka kusganon nga hari, kundili usa ka suffering servant. Usa ka ulipon nga makasinati og kasakitan. Og iya kining himuon aron sa pagdala sa sala sa iyang mga katawhan ug maghatag siya ngadto kanilag kagawasan gikan sa mapintas nga pagsilot sa Dios batok sa ilang mga sala. Og tukuron niya ang usa ka gingharian nga makita na to ang usa ka defining mark which is a kingdom of righteousness. Gingharian nga anam pagkamatarong og hustisya. Kahibalo ba mo mga kaigsuonan? Si Ginoong Hesus mo'y nagtuman niini. Natuman kining maong nga propesiya diha ni Ginoong Hesus nga nahisulat sa karaang tugon sa dihang nisulod siya ngadto sa Jerusalem, mga kaigsuonan. Unya angay natong tan-awon si Ginoong Hesus, wala siya magsakay og usa ka istalyon. Wa siya magsakay kabayo para sa panggubat, kundi kung atong tan-awon nagsakay siya uyamot nga klase nga mananap nga maong usa ka asno o donkey, mga igsuon. Og sa iyang pagbuhat ni ana iyahang gipasundayag ang iyang kaugalingon nga siya ang Mesiyas. Siya ang hari nga gidihugan sa Dios. Apan mao lagi, mga kaigsuonan, dili ni mao ang klase sa Mesiyas nga gipaabot sa mga Hudiyo. Pipila ka adlaw lamang ang milabay. Ang bagang duot sa katawhan nga nag-abiba ni Ginoong Hesus og na nagsinggit, Hosanna, Hosanna, pila ka adlaw lang ang milabay. Nausab na ang tuno sa ilahang pagsinggit. Tungod kay ilang pagsinggit nahimo namang crucify Him. Ilansang siya. Makapangutan na tangano man nga sa mubong panahon, doon na may dali kaayo nga pagkausab sa ilahang pagtuaw ngadto ni Ginoong Hesus. Tungod kini siya, mga kaigsuonan, kay ang bagang duot sa katawhan
aduna sila'y sayop nga hinungdan sa ilang pagsunod ni Ginoong Hesus. Balikon ako, sayop ang ilang hinungdan sa ilang pagsunod ni Ginoong Hesus. Kita nga niya ning kahaponon karon. Unsay hinungdan nga ikaw ni sunod ni Ginoong Hesus. O manghinaot ko nga naata sa insaktong hinungdan sa ato ang pagsunod ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan. Kini mao nga bahin sa kasulatan nagpahinumdum kanato nga ang ato ang motibo sa atong pagsunod ni Ginoong Hesus angay nga nag-ugat kini siya, nagsukad kini siya sa atong pagpakabaton og insaktong pagpakaila ni Ginoong Hesus. Balikon nako, nagsukad og nag-ugat kini siya ang atong pagsunod ni Ginoong Hesus, which is mao ang saktong hinungdan, rooted in knowing Christ, kung kinsa gyud siya og unsa gyud siya. Siya ang Mesiyas nga magluwas kanato gikan sa atong mga sala, og siya modumala kanato isip atong Ginoo og hari sa atong kinabuhi. Dili ta angay nga mosunod ni Ginoong Hesus tungod kay nagunahuna ta hatagan ta niya sa mga kaayuhan ining kalibutan. Dili ta mosunod ni Ginoong Hesus tungod kay ang atong ginahuna ang akong gidesire nga mga kalibutanon, nga mga butang, mga kalibutanon, nga mga damgog, ambisyon, iyaning ihatag nako. Kung wala ganitay insakto nga pagpanabot, kung kinsa si Ginoong Hesus, dili magdugay ikaw igsuon. Maluya ka sa imuhang pagtuo. Ilabi na gayud kung imong gi-expect, wa moabot sa imong kinabuhi. Aduna tay pangutana nga atong tan-awon before ta magsugod sa atong una nga punto. Tan-aw na to. Unsay sayop na hinungdan sa pagsunod sa Ginoo? Una, lumalabay kalibutanong kaayuhan. Kung ato na pangitaag lain nga pagkapulong, temporal blessing. No? Si Juan dinhi, nagpakita siya nagkalain-lain nga mga grupo nga kabahin didto mga kaigsuonan sa madaugon nga pagsulod ni Ginoong Hesus ngadto sa Jerusalem nga ato ang kumon nga gitawag og the triumphal entry. Ang usa sa pundok sa mga tao nga naa didto mao ang mga duot sa katawhan nga nangadto sa Jerusalem aron motambong sila sa kasaulugan. O kini mga tawhana nanguha silag mga sanga sa palwa o palm trees, mga igsoon, og ilang gisugat si Ginoong Hesus. Nagwarawara sila niini mao nga palwas palmira. Duha ka century ang milabay sa wa pa moabot si Ginoong Hesus. Adunay duha ka tawo nga giganlag, si Judas Maccabeus og si Simon Maccabeus. Ang gibuhat ani nila, nagmalampuson sila nga ilang giabog ang trupa, ang Syrian forces pagawas sa Israel. Og nahimo silang madaugon. Og ang ilang kadaugan ni Judas og Simon Maccabeus, gisilibrar kini siya pinaagi sa mga pag-awit, pagsayaw, o niya naay pagwarawara og palwa sa palmira. O kining palwa sa palmira, mga kaigsuonan, nahimo kini siyang nahimo kini siyang simbolo of Jewish nationalism. Unya nahimo usab kining simbolo nga kung doon na gani palwa nga iwarawara, usa ka na siya kapag pasundayag nga nagmadaugon sila batok sa mga kaaway nila. O ang bagang duot sa katawhan nga naghimo niini sa pagsulod ni Ginoong Hesus didto sa Jerusalem
mga kaigsuonan, malaumon kayo sila. Nga si Jesus mao na gyud ang messianic liberator nila. Siya na gyud ang gipadala sa Dios nga maghatag kanilang kagawasan aron sila mahimong gawasno na gyud gikan sa pagdominar kanila sa gahom sa imperyo sa Roma. Ang ilang singgit, Hosana, Hosana. Nga ang kahulugan ni ini, luwasa kami karon. O kini siya mga igsoon, gi-consider sa ni siya nga samag usa ka pag-ampo. O giisip usab kini siya nga usa ka tuaw sa pagdaig ngadto sa Ginoo. Kini mo nga grupo nagdaig sila ni Jesus. Unsa kay rason nga nagdaig sila ni Jesus? Tungod kay nagunahuna sila mga kaigsuonan nga ilang madawat ang temporal benefits. Mga lumalabay ang kalibutanong kaayuhan nga ilahang madawat nga ihatag ni Ginoong Hesus ngadto nila. Nagdaig sila. Kaya ang ilang unahuna mga igsoon sa dihang si Jesus mohari na gani, si Ginoong Hesus mo ay modala o mopahalona kanila sa panahon nga ilang ma-enjoy ang peace and prosperity. Wrong motive. Sayop ang hinungdan sa ilang pagdaig ni Jesus. Ang ilang paglao mga kaigsuonan ni ining peace and prosperity sama gihalingan kini siya. Nga naang grabe nga kalayo sulod sa ilang kasing-kasing tungod kay dunay pipila nga nakasudong nakasaksi sa gihimo ni Ginoong Hesus nga milagro nga iyahang gibanhaw si Lazaro o gipagula gikan ni adto mo nga lubnganan. O kini mga tawhana mo'y nanugilon ngadto kanila ni adto mga nagwarawara, nagsinggit og hosana og sa ilahang kahibalo ni ini mo nga gibuhat ni Ginoong Hesus nga naghimo sa nini mo nga milagro para ni Hesus. Makaingon ta nga kung kita mo'y naa sa ilang dapit, kung gibuhat ni niya ngadto ni Lazaro, surely tagbuon sad niya ang ato mga panginahanglanon. Gidungaga ni Juan, nga bisan gani gidungaga ni Juan ang pag-ingon, nga bisan gani ang mismong mga tinun-an ni Jesus, wa sila makasabot din mga butanga sa unang higayon. Basahon na to ang versikulo 16. Nag-ingon din ang iya mga tinun-an wala makasabot ni adtong higayon na. Apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya, nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya o nga kini gibuhat ngadto kaniya. Wa sila kasabot. Sa dihang si Ginoong Hesus na banhaw gikan sa lubnganan. Unya nikayab siya ngadto sa langit sa kahimayaan mga kaigsuonan. Ilang na-recall ang tanan og ilahang nadugtong-dugtong ang mga points na sumpay-sumpay nila mga igsuon kung unsa man ang nahimong panagna sa karaang tugon og ilaning nadugtong-dugtong diha sa kung unsay gihimo sa mga duot sa katawhan sa ilang pag-abiba ni Ginoong Hesus. Og ilang napamatud-an si Jesus mao gayud ang Mesiyas. Sa ato pabisan di ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus murag may pagka pupariha sila sa bagang duot sa katawan, wrong motive sila. Sayop ang ilang hinungdan sa ilang pagsunod ni Ginoong Hesus tungod kay sila sad ilang gitan-aw si Ginoong Hesus nga usa ka savior but a political savior mga kaigsuonan. Og ang resulta ni ini ang ilang pagtuo ngadto ni Hesus giuyog ni siya.
Grabe ang pag-uyog sa ilang pagtuo hangtod sa takna nga ilang nakita si Ginoong Hesus pag-usab sa dihang nabanhaw siya gikan sa mga patay. Timan ini siya igsuon. Kung niya ka nining kahaponon, kung ang imong tanaw sa imong pagtuo giuyog karon sa mga sirkumstansya nga niabot sa imong kinabuhi. Or siguro mga kaigsuonan, ang mao nga sirkumstansya, ang imong pagtuo, dili lang siya uyugon, kundili daw sa murag, naguba na gyud ang ako ang pagpakabaton ug pagtuog pagsalig ni Hesus. Kung atong utingkayon nganong naingon kana siya, tungod kay sa kinauyukang dapit sa imong kasing-kasing, naghunahuna ka kung unsay ihatag ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Siguro nag-expect kag financial prosperity. Siguro nag-expect kag good health. Or uban pa nga mga temporal blessing o benefits kay imong gidesire while niya pa kaning kalibutan na. Ang pangutana, sa dihang naakanan mo nga hope, sa kalit lang, na-diagnose ka na anak kay terminal nga sakit. O siguro, nabangkaruti ang imong negosyo. O siguro, nagkabuwag na hinuon mo sa imuhang kapika sa kinabuhi. O siguro ang imuhang anak, imbis nga mo appeal sa youth o sa young adults, wala mo appeal, di mo simba, nirebildi pag yun ni mo. Timan-an na to mga igsoon, doon ay record sa Hebrews. Kapitulo 11, versikulo 29, nga 35, inote lang ninyo. Nagpakita ka na siya nga atong Diyos, gamhanan kay siya. Makahimo siya sa pag-bless na to, nining kalibutan na. O ang atong Diyos sa tinud-anay lang naghatag natong kadaugan sa daghan ng mga panahon. Samtang ni apatan na buhi og nagnikay-sikay, nagtikaw-tikaw aning kalibutan na. Apan kung atong tanawon ang tunga-tunga niya ng Hebrehanon 29 nga 35, makita na to mga igsuon nga kadtong mga nagsalig sa Ginoo, kadaghanan nila gibugal-bugalan tungod sa ilang pagtuo. Kadaghanan nila gibiay-biay o giyama-yamaan. Ang uban gibalhog sa bilangguan. Ang uban gitorture. O ang uban gimartir, mga kaigsuonan. Kita, ginagmay lang kayo, mangluod na. Di lang malamano. Di na mo pakita og pila ka Domingo. No? Basahon tong Hebrehanon 11:37 nag-ingon. Gibato sila. Gitunga pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karniro o kanding. Kabus sila, gilutos o gidaog-daog. Unya, muambak ta sa versikulo 39. Dalaygon kaayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios. Ang ilahang kinabuhi diri sa kalibutan, mga kaigsuonan, dili sayon. Bulahan ta kay dinhita na himugso nining nasod sa Pilipinas. Unsa ka kung didto ta na himugso, gipakatao sa mga komunistang nasod o sa mga Muslim area nga mga nasod. Dinhi walay paglutos. Dinhi makabasa o makabitbit ta sa Biblia. Makashare ta sa tong pagtuo, dili ta dakpon. Apan makasusubo tungod kay daghan nato kanang murag mamon og kasing-kasing.
gagmayng problema, gagmayng discomfort, maluya na. Unya, maingon pagitas Ginoo, nangalagad ko nimo Lord, imong giingon ani kong kinabuhi. Ayaw kalimot igsuon. Ang atong ganti wala aning kalibutan na. Matod pa sa usa ka linyas kanta, this world is not our home. We're just a passing through. Mga pilgrims lang ta dinhi. Ang atong tinuod nga ganti tua sa kinabuhi, human aning kinabuhi ang atong paglaom sa himaya. Niining kalibutan na mga igsoon, ayaw gyud mo pailad ni ana mga teaching nga nagtudlog prosperity, health and wealth. Nya kasagaran ato mga batan-on mao ni sila ma-deceive. Labi na magsigi tagtanaw ana mga naa sa YouTube, no? Bakak na siya mga kaigsuonan. Ihatod lang ka ana nga ma-disappoint ka sa imong kinabuhi. Og ang pinaka-worst, ang distraction mismo sa imong pagtuo sa dihang kung unsay imong gi-expect, gi-hope nimo dili mo'y mudangat sa imong kinabuhi. Angay mga igsoon nga dili ta mosunod ni Ginoong Hesus tungod sa atong pagunahon na mao ni imong buhaton nako Lord ug mao ni imong ihatag nako Ginoo. Mga goodies nining kinabuhi. Mosunod ta niya sa insaktong hinungdan. Tanaw na to ni sunod nga pangutana. Unsay insaktong motibo o hinungdan sa pagsunod sa Ginoo? Tanaw na to. Tungod manunubos o Ginoo si Jesus. Musunod ta niya because of who He is. Ang atong pagtuo mga kaigsuonan angay nga nakapahaluna na siya sa kung kinsa si Jesus, His person. Nga gipadayag diha sa kasulatan. Kung ang ato ang pagtuo nakapahaluna diha sa atong insakto nga pagpakaila, nga kita nagpakabaton og higher and bigger view of Jesus mga igsoon. Dili gyud mauyog ang atong pagtuo bisag sulayan panig uyog. Bisan ang mga pagsulay mo strike na to. Bisan pag mabilanggo ta mistaken identity, kalit lang na kay warrant. O galing man masakita, mag-suffer ta, naatay mga pagmulo o pag-agulo. O kaha mamatay ta nga batanon pa. Kinahanglan mga igsoon nga naata sa insakto nga sukaranan. Sakto nga pundasyon sa atong pagtuo. Mao ang atong pagpakaila ni Ginoong Hesus. Kung kinsa gid siya gipaila diha sa kasulatan. Ang Kristohanong pagtuo wala kini siya makapahaluna sa atong pagpakabaton og nindot og malipayon nga sirkumstansya. Ang atong kalipay nagsukad sa ato ang pagpakabatog relasyon ni Ginoong Hesus. Kalipay nga dili mabayran, dili mapalit. Kalipay tungod sa ato ang pagpakaila ni Ginoong Hesus of who Jesus is. Ang atong pagtuo na nakapahalon na diha sa iyang saad nga gihatag kanato. Diha sa kasulatan mga kaigsuonan. Ug ang iyang saad di gid niya pakyason. Ang ato ang gibasa nga bahin sa kasulatan usa kini siya kadakong prueba nga si Jesus mao ang Mesiyas sa Dios, nga si Jesus Ginoo, nga si Jesus hari siya. Tanaw na to ni mga pangutana. Unsay prueba na si Jesus mao ang manunubos o Ginoo? Una, gipanagna kini og natuman diha kang Hesus. Si Apostol Juan naghisgot siya duha ka panagna nga gihimo sa karaang tugon
nga natuman diha ni Ginoong Hesus, specifically during ni adtong pagsulod ni Ginoong Hesus didto sa Jerusalem, nga adunay pagwarawara sa Palwas Palmira. Ang usa niini, inote lang ninyo, sa Salmo 118, versikulo 25 ngadto 26. O kung ikaw usa ka Hudiyo, imong masabtan nga para sa mga Hudiyo ilang nasabtan na kini nag-refer ni siya ngadto sa Mesiyas nga moabot. O ang lain nga nahisulat sa karaang tugon nga naghisgot mahitungod sa Mesiyas nga natuman ni Ginoong Hesus sa adlaw sa pagsulod niya ngadto sa Jerusalem nga madaogon siya mao kining Sikaraya 9 bersikulo 9 ug ato ning basahon nag-ingon, pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem, muana kanimo ang imong hari. Muana nga madaogon og mapaubsanon nga magkabayog asno sa nati sa asno. Unya atong basahon ang Juan 12:15 nag-ingon dinhi, ayaw kahadlok syudad sa Sion. Ana ang imong hari nagkabayo sa usa ka nating asno. Kining pulong dinhi nga ayaw kahadlok, kung imo ni ikumparar sa Sikariyas, Kapitulo 9, versikulo 9, nga ang mga pulong nga gigamit pagmaya pag-ayo, unya sa atong pagbasa dinhi sa Juan 12:15, ang gigamit nga pulong o mga pulong is ayaw kahadlok. Nagtuo ko nga si Juan dinhi gusto niya nga hatagag kasiguraduan ang mga Hudiyo nga makabasa sa iyang sulat, i-assure niya sila nga bisan pa man sa mga kalisdanan nga moabot sa kinabuhi, si Ginoong Hesus permanente og magpabiling hari, mga igsoon. Daghang mga panahon nga atong pagpakaila ni Ginoong Hesus gamay. Og daghang mga panahon nga ang ato mga sirkumstansya atong gipakadako. Og daghang mga panahon dali kitang maluya tungod kay gamay ang atong pagpakaila ni Ginoong Hesus. Ayaw mo kalimot, mga igsoon, si Ginoong Hesus dako o gamahanan nga Dios. Walay malisod niya. Hari siya sa mga hari. Bisad unsa nga mga balod sa mga kalisdanan ang muhasmag sa atong kinabuhi, si Jesus hari kanunay. Og nagtuo ko nga ang giandam ni Apostol Juan dinhi ang mga Hudiyo nga makabasa nining iyang sulat. Ilabi na gyud sa taliabot nga pagkahugno sa Jerusalem nga mahitabo sa 70 AD, mga igsoon. Nga sila sa ilang pagpakabaton o relasyon ni Ginoong Hesus o pagpakabaton o pagtuo, di silang malimot. Hari si Jesus. Dili gyud ta makasinati og kalinaw sa kinabuhi. Dili gyud mawagtang ang atong pagpakabaton og mga kalisang og kahadlok. Makabaton lang tag kalinaw ug mawa lamang atong mga kahadlok sa kinabuhi kung kita, kamo, atong mailhan sa tinud-anay nga si Kristo ang hari that reigns in us. Ang punto din ni Juan, nganong iyang gihisgutan ang propesiya nga gihimo ni propeta Sikariyas, mga kaigsuonan, is aron iyang ikapakita nga ang unang pag-anhi ni Jesus, ang iyang first coming. Wala siya mo anhi dinhi isip usa ka conquering king. Ang hisgot dinhi may tungod siyang pagsakay sa usa ka asno. Wa siya magsakay dinhi usa ka kabayong panggubat kundi usa ka humble
king nga nagsakay ni ini mo nga asno mga kaigsuonan ug ang iyang unang pag-anhi mao ang iyang paghalad sa iyahang kinabuhi ngadto sa kamatayon sa krus sa Kalbaryo diin iyang giula ang iyang hamili nga dugo alang sa kapasayloan sa ato ang mga sala ug sa diyang mutuo kita niya sa iyang pagkasiya in His person Dios siya ug tao sad siya panwa si sala mga kaigsuonan. Og sa diyang mutuo kita sa buhat niyang gihimo sa krus sa Kalbaryo. Og mo response kita sa gospel in repentance and faith mga kaigsuonan. Atong maangkon ang kaluwasan gikan sa mapintas nga pagsilot sa Dios mga kaigsuonan. Sa libro sa Pinadayag, inote lang ninyo Pinadayag 19:11. Ato makita dinha nga si Jesus mobalik pag-usab. Og sa iyang pagbalik di siya magsakay asno. Kundili magsakay siya usa ka puti nga kabayo. Usa ka kabayong panggubat nga sa iyang pagbalik maghukom siya sa tanang nakigbatok niya. Puuhon niya ang tanang kaaway niya. Og si Ginoong Hesus mobalik sa uban ang kadaugan ug ang himaya mga kaigsuonan. Apan mao lagi ang iyang unang pag-anhi ni anhi si Ginoong Hesus isip usa ka Mesiyas nga hari apan ni anhi siya aron muagi og kasakitan. Og sa iyang pagbuhat ni ini siya naghatag kanato, nagtanyag kanato kalinaw. Kalinaw tali nato og ngadto sa Dios. Og nagtanyag siya kaluwasan. Ang person ni Jesus gipamatud-an kung kinsa siya, gipamatud-an kini siya. Pinaagi ni ining mga nahisulat nga mga gitagna nga mo'y atong gibatbat sa pipila lang ka mga minuto. Og natuman kini mismo diha ni Ginoong Hesus. Sa diyang nisulod siya ngadto sa Jerusalem nga madaogon. Tanaw na to ikaduha. Ang milagrong gibuhat ni Jesus. Of course, dili lang usa ka milagro iyang gihimo. Si Juan dinhi naghisgot siya, gihisgutan niya pagbalik ang milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus nga iyang gibanhaw si Lazarus. Basahon tong bersikulo 17 nag-ingon, mitaho sa nahitabo ang mga tao nga uban ni Hesus sa dihang gipagula niya si Lazarus sa lubnganan o gibanhaw. Kung atong kwintahon ang tanang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus dinhi sa ebanghelyo ni Juan, si Juan naghatag siya 7 ka mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Sa wala pa siya mabanhaw gikan sa lubnganan. Unya idugang natuto siyang milagro nga nakakuha silag isda. Sa dihang nabanhaw na si Ginoong Hesus og naka-record na siya. Mangutan na tanganong naka-record man ni tanang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Diha sa kasulatan, ilabi na gayod sa ebanghelyo. Tan-aw na to. Juan 20:31. Apan gisulat kini aron kamo mutuo. Pruiba di ini. Ha? Aron kamo mutuo nga si Jesus mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios o pinaagi sa mong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha siyang ngalan. Ikatulo, gamhanan si Jesus na nagpugong sa tanang hitabo. Kung atong tan-awon ang kinatibuk-an sa ebanghelyo ni Juan, makita na to din nga gibalik-balik ni Apostol Juan ang pagpakita nga si Jesus nagakontrol sa tanang sirkumstansya sa iyahang kinabuhi. O bisan nini mga nahabiling mga adlaw paingon sa iyahang kamatayon sa krus, ang tanan na hitabo mga kaigsuonan ilawom sa timetable sa amahan sa langit.
Human si Ginoong Hesus, nagbanhaw kang Lazarus. Ang mga kadagkuan sa relihiyon sa mga Hudiyo, puwerteng sukuan nila, o ilang gi-intensify ang ilang tinguhang nga mapatay na si Hesus. Apan si Hesus, nasayod kita, nga iyang gi-withdraw ang iyang kaugalingon. Wa siya magpasaya-saya. Tungkol kay kahibaw siya, ang iyang takna, wala pa moabot. Apan niining gutlua sa ato ang pagtuon niini mao nga passage, mga unom na lang kaadlaw sa dili pa ang pagsaylo, kasaulugan sa pagsaylo o Passover, mga kaigsuonan. Og niini higayon na nahibaw na si Ginoong Hesus nga mao na ni ang iyang takna. Og ato makita dinhi, gipresentar ni Ginoong Hesus ang iyang kaugalingon. Iyang gi-offer ang iyang kaugalingon as the Lamb of God. Makita na to dinhi nga nausab ang flow sa iyang ministry dinhi. Tungod kay niini higayon na openly gipasundayag na gyud niya iyang kaugalingon og iyang gipresentar ang iyang kaugalingon isip mo ang Mesiyas sa mga Hudiyo. Bisan pa man mga kaigsuonan, kung nahibaw si Ginoong Hesus nga ang mga Hudiyo nga nag-abiba niya, doon na sila'y sayop nga pagpakaila, mistaken view ni Ginoong Hesus, isip mo'y Mesiya nila. Ang unang plano sa mga kadagkuan sa Hudiyo, di nila patiyon si Ginoong Hesus during the Passover. Pero si Ginoong Hesus, nihimo siya glaka nga maoy magpuwersa sa mga Hudiyo para gubuon nilang una nilang plano. Og nahibaw ta nga si Ginoong Hesus napatay gayud. Isip ang tinuod nga Passover lamb. Dungan sa uba mga gipatay nga mga Passover lamb. Nga mga mananap. Apan, si Ginoong Hesus mao lamang ang bugtong og nag-inusara nga karniro sa Dios nga nagawagtang sa atong sala, mga kaigsuonan. Buhat 4:27 ngadto 28 basahon nato nag-ingon. Kay sa pagkatinuod ni ining maong syudad, si Herodes og si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo og sa mga taga-Israel batok ang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan. Apan pinaagi ni ini ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. Unsa man to makita dinhi, Jesus was in control. Bisan siyang kaugalingong kamatayon, wa siya mamatay tungod kay biktima siya dinhi nga wa siya mabuhat. Kun dili si Ginoong Hesus willingly iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Isip halad sa ato ang mga sala, mga igsoon. Unsa may angay natong himuong hinuklog niining kahaponon karon? Siguro alang. Make sure nga sa atong pagsunod ni Ginoong Hesus, nisunod kita sa kung kinsa gayud siya. Dili sa kung unsay atong gihunahuna nga buhaton niya nga rin nato, unsa iyang i-provide nato. Sa tinuod lang ang Ginoo daghan siya gi-provide nato. Og ang pinakadako mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Og ang pinakadako mo ang kinabuhing dayon sa tanan nga nagtuo kaniya, mga kaigsuonan. Apan sa atong pagpakadawat ni ini mo nga priceless nga gasa. Kauban ni ana sa gubangon nato ang kalisdanan, pagpanlutos tungod sa ato ang pagpakabatog, pagtuo nga to niya o pagsunod niya. Pangutana, unsay isang putanan kung dili ta mosunod ni Hesus? Of course, atong gipasabot ani ang saktong hinundan nga pagsunod niya. Tanaw na to. Mahimong magmalampuson ka karon. Apan sa kaulahian, kaalautan. Kung di ka mosunod ni Jesus, makaingon ta. Wa man to sila mo, wag ito sila commitment. Hayahay lang kinabuhi. Pastoryahan ta maigsoon, di magdugay. Maabot nila ang dakong kaparutan sa ginabuhi.
Ang tanan nga wala magsunod ni Ginoong Hesus sama sa Ginoo murag nagmadaugon sila nining kinabuhi apan sa makadiyot lamang kana siya. Tungod kay ang atong Ginoong Hesus mao ang tinuod nga madaugon. Sa Juan 12:19 naghisgot kini siya mahitungod sa kasagmuyo sa mga Parisiyo sa ilang nakita nila ang bagang duot sa katawhan nga nag-abiba ni Ginoong Hesus, sadya nagsakay siya sa usa ka asno pasulod sa Jerusalem. Nga para nila ang tanan natong pagpangabudlay way effect. Basa ito versikulo 19 nag-ingon. Busa nag-ingnanay ang mga Parisiyo, nakita na ninyo? Wala gayud kitay nahimo, tanawa ang tanan, misunod kaniya. Apan dinhi niini mao nga bahin sa kasulatan makita nato nga bisan pa man nga daw sa nasagmuyo ang mga Parisiyo, mga igsoon, apan pipila ka mga adlaw ang milabay murag nibali ang dagan sa hangin. Tungod kay ang mga kadagkuan sa mga Hudyo nagpasigarbo o nagpasiatab sila sa ilang kadaugan. Daog na gyud ta ni Jesus. Tungod kay nilampo sila sa ilahang mga minugna-mugna nga pamaagi aron si Jesus pahamtangan sa silot ngadto sa kamatayon sa krus. Apan ang ilang kalipay o kadaugan makadiyot ra. Tungod kay kahibaw ta si Ginoong Hesus wa magpabilin sa lubnganan. Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Sa pinadayag City 9 ito sa Gis, inote lang ninyo, si Apostol Juan gyapoy nagsulat ni ini. Makita na to dinhi ang lain nga talan-aon nga adunay pagwarawara sa mga palwas palmira. Mao lamang kini siya ang bugtong higayon, laing higayon nga ato makita sa New Testament nga adunay pagwarawarag mga palwas palmira. O kining mao nga senaryo nagpakita kini nato nga ang karniro sa Dios nga giluba dito sa krus sa Kalbaryo ultimately is triumphant, mga igsoon. Madaogon gayud siya. O kita nga nahiusan niya, madaogon sad ta. Amen? Papaka na tong Ginoo ni ana. Ang mga kadagkuhan sa mga Hudyo makaingon ta nga murag nilampo sila sa pagpalansang ni Jesus. Apan si Ginoong Hesus, mga igsoon, maghari siya sa walay kinutubang kapanahunan. Og hari siya sa tanang mga hari. Og kita nga ni akaron dinhi maghari tauban niya. Hallelujah. No? Si Juan dinhi naghimo siya usa ka punto nga pwede ta mosupak ni Hesus. Magkinabuhi ta apart from His will. Og sa mubo nga panahon makaingon ta murag malipayon man noning wa tay Ginoo. Murag hayahay man hinuoning magrebildi ta sa Ginoo apan istoryahan ko ikaw higalag igsuon. In the long run, Jesus will win. Og ikaw luoy ka. Og ikaw pildi ka. Og ang pagtuktok sa Ginoo sa imong kasing-kasing karon, panugyan ngadto kaniya sa di pa moabot ang iyang paghari sa hingpit. So mga tanat, ngano galing mosunod ta ni Jesus? Ang uban mo ingon, mosunod ko niya kay na ako'y mga emotional heart sa akong kinabuhi. Sa akong past, na ako'y mga traumatic na mga kasinatian, i-heal ko niya. Si Jesus makahimo ana. Makabless siya nato. Pero ang pinakahinungdan, the main reason sa tong pagsunod ni Ginoong Hesus, mao nga mosunod ta niya tungod kay siya, mao siya. Ang iyang persona. He is God's anointed one. He is the rightful king. Ilabi na gyud sa atong kinabuhi, mga igsoon. Siya ang atong master. Siya ang ato ang Lord. Siya ang ato ang hari. Namatay siya dito sa krus tungkol sa itong mga sala. Nabanhaw siya gikan sa lubnganan. O mubalik siya, uban ang gahom o ang himaya.
to reign over all. So sunod ta ni Ginoong Hesus. Dili sa temporal benefits. Kung dili mo sunod ta ni Jesus because of who He is. Pakpakan itong Ginoo maigsoon. Magampo tatoy doko ato mga ulog, ato piyong ato mga mata. Ginoo, salamat niining kahaponon. Ang imong presensya, ikaw, mo ang pinaka-espesyal nga person nga niya ni mo nga sanctuary, Lord. Og samtang kami naminaw sa imuhang pulong, gitanaw nimo ang mga kasing-kasing. O nagampo ko Ginoo ang imuhang pulong niining mga kabunta niining kahaponon. Magpukaw kininamo Ginoo. Mag-revive kininamo Lord God. Mag-refresh kininamo Ginoo. Ibalik niini mo nga pulong Lord God ang among unang gugma diha nimo Ginoo. Nga mosunod mi nimo. No turning back. No turning back. Tungod kay nakailami kinsa imong gituhuan o gisunod Lord God. Salamat Ginoo nimo nga mensahe. Nagampo ko nga magsilbi ni siyang binhi nga matisok sa mga kasing-kasing. Mutubo og mulambo og mubunga sa Dios nun nga pagkinabuhi. Unsay nahuman mo Lord, imo lamang ang tandog himaya sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.